Nagbalampuso ng pilot pediatric vaccination alang sa mga nag-edad 5 ngadto sa 11 anyos sa Mati City, Davao Oriental, tunong usab sa pagsaulog sa Valentine's Day kagahapong adlaw. Gikalipay sa mga bata ang colorful nga vaccination site sulod sa Mati Cultural Center ug sama sa kiddie party ang konsepto sa gipahigayong bakunahan. Mukabat sa 30 ka mga bata ang nabakunahan kontra COVID-19. Gawas sa pedia vaccination, aduna usab gipanghatag ang LGU Mati nga mga pahalipay ngadto sa mga bata ug nalingaw usab sila sa inflatable playground nga gitukod alang kanila. Subay niini, giawag sa Mati City Health Office ang tanang ginikanan nga magpabakuna sa ilahang mga bata aron dugang proteksyon kontra sa COVID-19. Magpadayon ang pagbakuna sa mga bata sa mga mosunod nga adlaw sa Children's Playground sulod sa Mayor FGR Park ug Baywalk. Ug alang sa uban pang mga vaccination sites, gikatakdang ianunsyo kini sa CHO ang maong schedule. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.